Sabi rin dyan, ay guys. Lalayin ko na, lalayin ko na. Ay, ginawa! Sige. Inom kang tubig. Sa, kurang. Ito. Higda na ka? Higda na ka? Nakay, niara ba silang manang, Rosie? Doon ba ko? Kung ipalagusong sila. Sige, isa mangkot. Wala na. Na. Anara, kuan, tagkuan. Ayaw, lihok. Sama na. Rusulan tiyan. Ay, nagkurog mo niya akong kamot. Nakuog man nilang kuan. Sige na. Ano na? Sige na, gamay lang. Ginamay mo na ito. Pero wala'y sulod ang tiyan. Ayaw, naglihok good. Nala. Pahinong tambal. So, mamigda ka? Natulog din yan. Naman ka. Ininit mo muna kung painunin mo. Naman yung kuhan ininit. Sige, tunlasan ng kuhan. Lumayan lang. Asa ka tulog? Tulog ka? Tulog ka? Nung nag-ininit. Nung nagtambal. Nakahilanot kayo. Iya, wa may kaon ko naman. Mag-inom ka ba na may kaon? May ka ka? Eh? Eh? Yung opo. Hida lang, hida. Na, hida.